Nganong pagsaputon mo, nganong sa lalaki nyo ginapagawas ang inyong kaulit? Moro may permit ka uban. Sap lang atong mga single. Wow, ako may padugdungog. Single day ka, sorry. Oh, double. By the way, ako din si Bear Dodong, natas sa mamanan para mag-interview og nganong saputon ng mga babae. And para kayo na content, kao ba na ako ang... Ano bang saputon ang mga babae? Depende kung naisa lang lalaki. So sa lalaki diretso? Lisa po, di man may saputon kung wala may sala. Anong gasaputon ang mga babae? Or anong mukalit lang mugtukar ba? Depende kung mamakak ang lalaki, ang partner. Lalaki agad? Oo. Ang lalaki ra ba hinungdan nganong saputon mo? Oo. Or other na mga butang? Wala, lalaki ra jud. Lalaki jud. Pila na ba ka lalaki ang gisaputan nimo? Uy, isa pa. Oh, isa pa di abi na ako dagan ka. Anong mukalit lang to ka ang mga babae dito? Normal na gid sa babae nga moody. Normal sa moody. Nga naman. Depende sa sitwasyon kay kuan man gud ang babae. Almost heart gud ang ginapalihok. Oh, so si pulo sa kamot kung heart ang palihokon. Oh, sa feelings man. Sa feeling. Anong mukalit lang to ka ang mga babae dito? Guro gutom. Gutom. Unsay connect? Di wala ka nagkuan sa mga lawas. Okay. Halata. Siguro sa mga lalaki nga badlungon. Mga lalaki gyud. Para sa inyo mga badlungon. Abel ba ko? Anong mukalit lang to ka gyud ang mga babae? Ang uban maldita, Ang uban. silusa, Ang uban. Giuban. giuban. Anong mukalit lang magtokar ang mga babae dito? Depende. Ayaw awiri. Ay, sorry na Ay good. mangini mabasa ka. Yes. Wala ka na Sasampol? yan. Sorry. Depende sa mood sa bae. Mas hindi ay dalaw or Si dalaw. Sa paniriso? sa girl thing. Girl thing. Nood ba nga ang mga lalaki daw ang rason nganong saputon ng mga babae? Ambo dili kay Unsa ba rason nganong saputon ng mga babae or nganong mutokar sila? usa nga rason kay gidugo. Gidugo? Asay ikaduha nga rason kung mo to ang pinakauna, ikaduha nga rason nganong saputon sila? Kanang saputon sila kay minus guro sa kama. Kami na sa kama. Anong mukalit lang tokar ang mga babae dito? Katukon man. Ha? Katukon. Nganong katukon man mo? Abot-abot. Basi gidugo. Anong tokar-tokar ang mga babae dito? Kuha na. Siguro kulang sa kaon. Kulang sa kaon? Halata sa lawas ha. Pag ka nang masuko mo, nganong sa lalaki ninyo ginapagawas ang angin yung ipagawas? Alang parang mahubasan mi. Para ma hubog ata ni kay gusto magpahuwas. Ay hangover ba? Skill 1 to 10 unsa ka kanon? Sa grabe mo tokar? Mga 8. Anong 8 man? Grabe jud ko, maldita jud. Dita jug ka. Klaro sa naong ha. Okay, kita ang ginapagawasan sa mga babae pag masuko sila. Kay kita man moy kanang kuan kanang vulnerable kayo. Uy, Speaking of vulnerable, spell vulnerable. Kanang gahi na lang. gahi na lang. Oh. Ganahan ka na gahi. Mahilig ba ka gahi, sir? Siyempre. Okay. Sir, gaduda ko. Gahi nga skin di ba? Ay guys, hindi gali. Oo. Unsa pa anong pag masuko mong mga babae, nganong sa lalaki niyo ginapagawas? Lisod pud og sa babae may magpagawas. Asa man di dapat ipagawas? Sa lalaki gyud. So ang lalaki ang pagawasan. Yes. Sa unsa? Sa imong gibati. Asa gibati di ay inyong kaulit siguro. Depende pod sa Depende. Unsa man nga depende? Depende sa sitwasyon kung kaulit or kagana or Kagana sa kalipay. kalipay. So, Ngano ang mga lalaki ang hinungdan pag sa puton mo? Ambo sa kabadlungon siguro or Lungon gid kay mig no? badlungon kay mo. So kung kami badlungon unsa lugar mo? Mo gwapa. Okay bye. Okay. Nganong pag sa puton ng mga babae sa lalaki niyo ginapagawas? Kay wala may lain awayon. Lisod sa gawayon niya ang ilaga. Abin ako kay wala man milain pa mapagawsan. Wala lain man ako. Nganong kita mga lalaki ang ginapagawsan sa mga babae pag sa puton sila? Ambot lang kay dali ra man guta awayon nila bay. No, kita mapanakit ba sila, sir? Sobra. No. Nauntay violence against men. Pwede No, na. kasi sige nila pasakitan. Violence against men sige dapat Pag nganong pag mutukar mo nganong sa lalaki niyo ginapagawas? Wala na may lain. Lisod po among mama among tukaran. Di mga matay mi ani. Lesson po ako mamba kong pagawasan.
Ako inana. Anong pagmotokar mo sa lalaki ninyo ginapagawas? Kung milain makita, sila man pirmi nasa mong tubangan. So sila ra permit yung pagawasan. Oo, Sa kasuko. sa kasuko. Sa kasuko ha. Diba? Ano sabi gabuhaton sa mga babae pag sa puton mo? Kuan, dili mo tingog. Dili mo tingog. Dili mo May mamansin. sample dabi pag di mo tingog be? Wag gid ka ni tingog. Very good fast learner. O sige ginabuhat sa mga babae pag pag kunyari sa puton mo, sa yung mostly ginabuhat jud. Sa puton, Oh. magilom. Maghilom. Para lambingon. O sabay ginabuhat sa mga lalaki pag motokar ang mga babae. Lambingon. Kung saan anong paglambing? Kana, be, ayaw nagkasapit. Ayaw ko sample. Agoy! Wait, sakat. Wala di babae di, wala babae. Pero sa pag aside sa lambing, Kuan, pakanon. pakanon og Pagkaon. pagkaon. Katong mahurot nga pagkaon. Katong mahurot. Ayaw tong dili mahurot. Dili mahurot. O sa pag Ilaag. ilaag sa Bugnaw nga dapit. Panakamurang duha. Oo. Kabalo ko. Refrigerator. Oh, sa man dawit. Sa sini. Sa sinid ay. Pag sa puto niyo mga babae, sa lalaki niyo ginapagawas. Para mawala mo ang sapot. Para mawala ang sapot. Saan niyo pagpagawas inyong sapot sila ha? Himon mo na mong pansimbag. Oh, violation yun ha. Violation against men. Violation against men. Naboy na wala. Wala man talin no? Women ra. Women. Scale 1 to 10 sa kakagrabe na motocar. 1. So, dili ka sa puton? Dili. Oo, dili. Sure? Usahay lang. Hipokrito. Hipokrita di ay sa. Sabay buhaton natong mga lalaki once motocar ang mga babae. Ay. Mga bit. Mga bit sa jeep. Sa jeep. Scale 1 to 10 unsa ka kakagrabe motocar? Oh my God. 9. Grabe. Halata sa naong ha. Scale 1 to 10 unsa ka kakagrabe motocar? Motokar, 5 ra siguro. Anong 5 man? Butan man po akong kuan. Akong uyab. Ay sana all na uyab. Paano pag kaming mga lalaki, motocar pod niyo sabay buhaton ninyo? Mga babae. Depende. Kung unsay ang sayop, syempre magpaubos gid may mga babae. Di ang bala na ako, pag sa puton ng mga lalaki, sa puton po daw mo. Dili man. Dili ba? Dili sa tanang panahon. Dili sa tanang panahon, pero halos. Halos. Pareho gyapon. Agoy ha. Ano sabay ka ng buhaton sa mga lalaki para malikayan nato nga dili sa puton ng mga babae. Di na lang magpakita. Ha? Pag isabot ang babae, di na lang ka magpakita. Ano man? Para di ka mabunog. Mapanakit mong sila no? Yeah, gyud. No. Mga kan, may lang sila muingon bitaw nga kita mga lalaki ang gapanakit. Pero sa tinuod bitaw, sila gi grabe manakit. Sir, lakot mo ko tanan sa imo ha. Nasakitan na ba ka? Sobra. Kabalo kasi tawag. Unsa? Yaba. O sige nabuhat nimo pag motokar ka. Kuan. Magyaw-yaw. Yaw-yaw sa padyon. Mga pak. Mga pa? Ilig dyan mo mapanakit. O sige nabuhat ninyo pag motokar ang mga babae. Magilom-ilom. Balik ang mga throwback dayon nga mga past nga mga away. Ako tingkay dyan kay mong babae kay. Mapanakit kay mong mga namo mga laki. Dili oy. Dili ba? Apil man ang mga lalaki. Mapanakit ni sa inyo. Oo. Unsa bay buhaton or unsa bay nindot nga advice para makalikay tang mga lalaki nga dili sa puton ang mga babae? Bata ang tanan sa gusto sa babae. Maski pag mga buslot yung brief. Unsa bay gabuhaton nimo pag motokar ka? Kaunon. Siya? Kaunon di ay. Mga on. Nakulbaan jud ko. Ano ginabuhat sa mga babae pag motokar mo? Pakanunro. Pakanon sa padyon. Then kuan, piyukon. Tuyokon. Irokon na lang kaya. Pero kuan, Pwede ra gyapon. Bahugan. Bahugan. Kay gutom. Gutom ang kuan, gutom ang sana inayan. Inayan, oo. Unsa bay solusyon para dili sa puto ng mga babae? Magbinuotan ng mga lalaki. Magbinuotan. What if kaming mga lalaki ang sa puton? Unsay buhaton ninyo? Of course, kuan na. Puton pod ba mo? Normal na sa babae para sa kuha. Ako siyang lambingon og dili gid siya magpalambing. Ako ang mas saputon sa yaa. So sa puton na unpod ka. Oh, mas saputon gyud ko sa Unsay yaa. buhaton na mong mga lalaki para para dili mo motokar? Kuan. Dili mo makak. Dili mo makakon sa padyon. Dili mamayi. Dili manlaki lang pwede. Ayaw, dili po. Pwede. Kung mambae, wala. Wala, pero maburos. Maburos? Sakit po sa amo nga part. Nasakitan na ba ka sa dala pa? Wala pa po. Wala pa ka nasakitan? Wala. Nasakitan nagyapon ka. Ayaw! What if kaming mga lalaki sa puton pod mi, unsa bay buhaton ninyo?
Ay, mulambing pud sa inyo. Unsa man di? Mulambing pud mo sa mua. Oo. Tinuod ka na. Ay, tinuod, oy. Basin plastikan ni ha. Tinuod na, ikam-ikam sa ubot. Uy, alawi, lahi yun, lahi to. Paano pag kaming mga lalaki, motocar men, sabi buhaton ninyo? Usay maghilom. Maghilom. Or then lambingon, ana. Oh. Ana lang. Ana Okay, lang, pamalian. Aron maulian. Paano pag kaming mga lalaki, motocar men, sabi buhaton ninyo mga babae? Kuan. Bahala mo dyan. Wala. Masako pud me. Wow. Paano pag kaming mga lalaki, motocar, sabay buhaton sa mga babae? Same ra, puyukon nga pun. Kuyokon gyapon. Unsa pag yun? Lingkuran. Okay, kalami. Lingkuran, taparan. Taparan. Ano, unsa bay buhaton na mo mga lalaki para dili mo motocar? Maglaylo mo. Like unsa? Ha? Unsa klase nga laylo? Dili niyo pansinon ng mga babae nga gitukar. Wow. Dili na mo pansinon tas pag di mo papansinon masang kasuko dahil mo kanti mo pamansin unsa man jud. Depende na sa iyo, sorry. Depende sa man. Unsa bay nindot ipatukar sa mga babae? Tukar sa sakit sa utok unsa ba? Mas mayo mo tukar ang pagka-sweet. Pagka sweet kay nga naman. Kay parang magdugay gyud. Para magdugay. Pero magbuwag na Japon man na kay. Bitter ba kay nimo?